Ngayong hapon kinitong latest weather update. Ang bagyong Ramon nahimo na ng low pressure area kagahapon karon na asa sa 225 kilometro sa may habagatang kasadpan sa Subic, Zambales. Ang bagyong Sara nagkakusog or nagka-intensify into severe tropical storm na igilayon sa 275 kilometro silangan sa Basco, Batanes. Na maximum sustained winds na 100 kilometers per hour dool sa sentro ug ang pag-unos moabot sa 125 kilometers per hour. Kini nag-irog sa direksyon sa kasadpan, amihan ng kasadpan sa gikusgo na 10 kilometers per hour. Ug nakataas pa rin sa tropical cyclone wind signal number 1 ang Batanes Island. Ug sulod sa atong 24 oras na forecast ang tibok sa Visayas, lakip na ang probinsya sa Cebu, makasinatit ang fair weather, init na panahon ug natay mga patak-patak na mga pag-uwan tungod kini sa localized na mga pagpanugdog og kilat. Kaya mga kapuso, padayon ta mag-monitor sa atong mga gi-issue na thunderstorm advisories. Base sa atong latest track ng bagyong Sara, less ang chance niya makalandfall diri sa may extreme northern Luzon ug adlaw sa Sabado expected nato makagawas sa atong Philippine Area of Responsibility. Ug para sa atong mga dugang detalye, mobisita ta sa atong mga official social media account sa atong website sa www.bagong.pag-asa.dost.gov.ph. Ikan diri sa Pag-asa Mactan DOST ug para sa Balitang Bisdak kini si Jomar Clarino. Maayong hapon.